May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinaiyahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa Radyo Natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. Sa tanang maabot sa ining Sibianan, Radio Natin 102.9 FM. Nag-abi-abi kita kanyo sa usa ka maayong gabi, no? Sa mga naminaw, pareha ni GC Villacarlos sa Madridejos, sa Roxo Madridejos, maayong gabi, Sir GC. Si Vic Estrada sa Ubuob, kining kanunay gaboluntaryo, ilabi na sa mga adunay i-dive, no? Kabahin sa ilawom sa dagat, no? Ang iyang grupo, nagatabang kini kanunay, no? Nga mapatigayon ang kalihukan nato sa pagpadalipod sa kadagatan, no? Katabang sila kung asa dapita posible ipahimutan ang mga marine sanctuaries. Ang ato mga kaubanan sa Bihiya Warriors, no, kining mga batan-o nato sa Barangay Atop-Atop, mga miyembro sad sa Goodland. Si Dr. Pepin Madiraso, no, sa sa Bantayan, kugihan gini siya nga maminaw, no, kada Sibya naton sige gini siya paminaw, no. Ang ato sad nga sa technical nato kini labi na sa gipatigayo nato karon nga kini ang alternative sa dry cell aron nga ang katong mga baterya nga ginagamit sa flashlight dili na malabay sa dagat, no, si John Del Batayola. May gabi sad, no, sa imong pamilya dira kay mo ko nga gapaminaw sad karon, no. Si Kagawad Rufino Kanayong sa Barangay Ubuob ug ang iyang mga kaubanan sad sa ilang asosasyon kining OSFA, kining Ubuob Small Fishermen Association. Kanunay sad sila nagapaminaw, no, dili lang gapaminaw sa radyo kundi gatan-aw pagid mismo sa Facebook. Kami naa makita ang Goodland page na makita kini dili lang kini diri makita sa Bantayan, kundi makita kini sa tanan nga Facebook user sa tibuok kalibutan, no. Sumal gani katong first nato nga episode, may naa na mga nagkomento gikan sa uban nga mga nasod o ba't pasabot makaabot ang ato pagsibya dito pinagi ng paggamit sa maong Goodland page. Ang ato pod di aton ikalimtan kanina ang ato pod nga mga kaubanan Goodland Mambakayaw chapter sa Barangay Lipayran, no. Kanunay po na sila nagapaminaw dito. Maayong gabi sad sa inyo, ha. O ilabi na gyud kining tag-iya sa ato mismong Sibianan nga ginagamit sa karon, si Sir Boy Espina, no. Nakauyon sa aton mga pagsibya, mao gani nga nakalibre kita kay ingon niya pwede ma-share niya pagka Sabado pagid sa buntag, no, para dili lang ang nagapaminaw matag Miyerkules sa gabi, kung wala sila bakante posible sa Sabado nga adlaw sa buntag magkapaminaw sila sa mga isyu nga aton talakay na tayo sa atong hisgot-hisgot, no. So daghan kita, no, may naay mga pangutana kanato kay murag dili gid man sila makatuo nga imposible nga ang Goodland nagbayad og usa ka oras sa Sibianan diri sa radyo natin ug nya giun sa man kini pagpalihok, no. So blion nato usab kini siya kung giun sa pagpalihok ang kapunungan Goodland, no. Sa una pa gyud nato nga pagsibya ato gisgutan nga kining Goodland dili ni siya ginatawag kini sa nga non-profit nga asosasyon, no. Girehistro kini siya sa Security and Exchange Commission. O nya nagalihok kini siya sa pinagi sa pagpaninguha sa matag membro o sa matag individual. Pareha sa makita nato sa mga rehistrado nga mga kapunungan diya mismo sa ato mismong komunidad, no. Kini nagalyok sa pinagi sa katong gitawag monthly dues, no. Ang matag membro naghatag sila sa gitakda nga ilang ihatag kada buwan, no. Pero dili sad kini matawag nga
pugsanay apan kini sa nagalihok sad ang good land pinagi sa katong willingness no may nasay mahigugmaon nga kabubuton kung dunay unsa nga naa siya mga extra posible niya nga ihatag sa ato mismo kapunungan or ang good land pwede sad sila makadawat sa ginahatag ng mga donasyon kay dili man kini bawal no og ingon natong supak sa mao mismo ang sa kasuguan okay sa ato mismo nadawat nga rehistro no pag approve o pag aprobar na kini atong kapunungan nga good land gihisgutan diri mismo nga pwede kita makadawat basta dili lang sa negosyo no sa kalihukan lang gid sa pagpatuman sa atong gitawag mga advokasya pagpatuman sa pagkabot nato sa aton mga mission sa aton mga vision o goals no so ingon ani ang kamubo nga senaryo nato sa good land pwede niyo sad ma-search niyo kini sa good land page no kay Janice gote nga diha tanan-tanan ngano ang good land na mugna kini siya ug unsa gyud ang iyang focus no ang ginahatagan kini dakong pagtagad no sa ato karon kay usa sa mubo sad mao kini siya ang pagtabang sa ato lokal nga pangagamhanan sa paghatag sulbad sa mga isyu karon ilabi na ni tungod sa aton kinaiyahan no kining sa hangin sa tubig ug sa yuta o sa ato sad nga kalikupan o sa uban pa. Bueno karon ta nga gabi una may anaa kita unta nga ma-interview no usa kini sa apas sumpay o tawag to nga part 2 sa katong gisgutan nato sa miagi katong pinaagi sa katong mga tawo nga nag-iya og yuta tong kauban nato si Attorney Joy Argalion sa Oceana, Philippines sa aton ika-unom nga episode ato katong March 30 pero tungod sa mga teknikalidad nga dili nato maingon natong mabaliwala no so wala mahidayon ang atong pakig-istorya unta sa lain na pong abogada no kang Attorney Nika o kang Sir Mario Gasalatan no pero ato sila gi-message nga okay lang kuno sa sunod nga panahon sunod semana base kun okay nang ato na technicalities kabahin niini pwede na nato sila mapadayon atong kabahin sa pagpanag-iya sa yuta ang ato na lang karon buhaton kay na medyo na alang-alang kita gamay ato na lang sublion ang katong mga walo na ka mga panaghisgot nato diri sa radyo no agi paghatag paglabas no pag-refresh sa inyong mga pangunahuna sa mga butang na ato na naisgutan kaya sugod man kita ato katong pizza Febrero 23 no nga diin mao gitong una nato nga pagsibya diri sa atong sibyahanan nga murag ingon nato bang murag kanta ni Megastar sharon kanita nga kahapon lamang no murag kahapon lang kita nga nagkuan ikasyam naman din nato karon nga episode no murag wala nang nato damha so ang ato to primero gihisgutan kabahin ato sa problema ginato sa mga basura katong February 23 nga bisan na sa adunay mga balaod nga ana-ana namugna na gikan pa gidtong 1950s no may mga gisugo na sa Commission on Solid Waste and Management nga paghatag nila kanunay monitor sa tanan nga gina obra o gina factoryar nga mga pareha ni mga plastics no nga dapat ma-monitor kaya niini nga mapakita nila nga ang mga plastics kay gina obra para gamiton sa tao free sa ginatawag nga toxic waste no pasabot nga dili siya makahilo no makahilo mismo sa ato ikayang paglawas pero gikan pa tong 1950s hangtod karon usa na ta kita 2022 ang mga basura sumala sa pagpanuki-duki sa tibuok kalibutan nakaabot na gid kini no sa kapin sa 400 ka naglain-lain nga mga dapit sa tibuok kalibutan every year makakuha sila 8 billion
metric tons nga mga basura diya sa dagat, sagad gyud ana mismo mao ang mga plastic, no. So doon sa matawag na tong distroso, no, o kakuyaw na karon sa aton nga kadagatan. Sumala gani pa sa prediction sa mga siyensya, no, ilabi lagi sa mga marine scientist nga sa tuig 2050 bisag usa ka bug isda wa kanayo makita sa dagat. Ngano man, tungod kay ang dagat napuno na sa mga basura. Bisag unsaon pag monitor sa unsa kini sa mga naa sa kagamhanan mismo, ang ilang katarungan sa nga dili gid nila mahatagan kini dako gid nga pagtagad tungod kay kuwang sila sa manpower. So kung ato tiratawod tanahon, jote lang sila. Mao nga diri sa lungsod sa Bantayan, nagmugna sila sa ginatawag nga purok system, no. Diya sa komunidad sa matag barangay gibahin ang matag sityos kung daghan sa kaayo o pila ka purok, no, at least doon na lang 50 households o usa lang ka purok. So kung ang usa ka sityo doon na salay 150 ka mga bubong, bahinon ka na sa satulo para dili bugat, no, dili bugat sa tanan. So dira tanan gimugna doon ay mga bylaws sa ginahatag, gipasaran og ordinansa aron nga ang paglihok sa matag purok mangin nindot siya. Apan masubo sa gihapon nga bisag pa sa maong kahimtang, no, ang basura padayon sa gihapon makita nato diya sa daplin sa kadagatan, makita gihapon nato nga nagalutaw diya sa kadagatan, no, sa tubig kun diin magsakay kita og pump boat makita nato kana. O bisan pa sa maong mga pagtudlo sa mga nagapuyo sa matag purok nga ang mga basura isegregate, ang mga basura ibutang ilabay sa husto nga butanganan, ang dapat ang matag tawo responsable sa iya kaugalingon nga basura, apan murag ingon natong kanta lang ba, awit lang nga pag kadungog nimo sa imong tuo nga dunggan, molahos lang sa pikas nimo wala nga dunggan og mawa rasad, no, mawara. Ingon ana ang kahimtanan. But pasabot nga sakit man og isulti nato apan ang giingon ba ni Presidente Duterte nga ang mga Cebuano kuno gahig ulo. Ambot kinsa ba tinuray nga tawo nga dili gahig o. Pero sa sabta naton buti pasabot na gahig ulo in the sense nga lisod ka kaayo sultihan o dili ka modawat sa bisag unsa pa nga ginatudlo si mo. Kung madawat man gyud ka, dugay pagid kaayo usa nimo ma-adapt ang mga pagtudlo. So gipakita nato sa maong episode nato nga ang matagpi sa dagat adunay mga 5 ka plastic bags nga nagkatag niini nas daplin sa dagat. So pagyaman nila nga na estimate nga ingon ana. Na-estimate nila pinagi sa katong gikuha nila nga 8 billion metric tons nga mga basura. So estimate nila kung katagon katong 8 billion metric tons nga basura sa 400 ka mga dapit sa tibuok kalibutan. So ingon ana ka daghanon kasigkit ang mga plastic nga ginalabay nato. So makita nato nga daghan sa mga isda, no, nga na diskitaan ngano namatay man kini, no. Gitan-aw sa mga fishery technician wa man siya mapatay pinagi sa pukot, no, kanang nalumos siya. Wa man siya mapatay pinagi sa kitang gitawag nilang kuskus o cyanide. Wa man siya mapatay pinagi sa katong giingon nila nga pabuto o dinamita. Apan sa ila pagsusi, ang kinamatyan dahil sa maong isda para ni mga pawikan, kini mga balyena o unsa pa, tungod kay nakakaon dahil siya sa plastic, no, kanang ginapanglabay ito nga plastic. Pero imposible, no, nga panalitan kini ang mga dolphin. Ano matay kang dolphin, mga maro man na sila, no. Pero sa punto lang kay may naay mga matang sa isda sa dagat nga dili gid kaayo makalikay, kini bitaw ang mga naggaanam kagagmay nga mga plastic nga maabot sa dagat
sa balibali sa hangin, sa sungog, nga dito sige siya og ibagnos lang sa dagat, nagagamay kini siya. So kay gamay na siya, tan-aw sa mga isda, pagkaon kini siya, o tawag na murag katong mga jellyfish ba, no? So kaunon nila, pagkaon karon nila, di man sila malinisan. Ang maong isda nga nakakaon sa plastic, gikaon pud sa pareha niyang isda. Nalinis ang katong isda sa iyang tiyan, apan katong nakaon sa maong isda, nga naa sa tiyan nga nga daan, mao tong wala malinis sa iya. Kung sa pa margitawag na kanan ang pollution ba sa sulod niya sa lawas kung ang malinisi, hangtod nga namatay ang maong nakakaon sa isda nga nakakaon sad sa maong plastic. So nga na atong kemtang karon. Ang lain sad ang pollution dili lang katong mga plastics, no? Kay makita to usay sa faktoryahan. Wala naman sila ginatawag katong hinlo sa mga hugaw nga rekta nagagawa sa ilang faktoryahan. Pero sa katong gihatag nato nga pictures, no, katong sa Shanghai, no, mo na ang Shanghai usa ni siya ka syudad dito sa China. Doon mo na siyang pinakadako nga port sa tibuok ng kalibutan ang sa Shanghai, no. Pero makita ta dito nga ang ilang mga basura largo nga dito lang nila ginapagawa sa dagat. So nahitabo nga ang dagat dito sa Shanghai dili na tin-aw, lubog na. Apan bisan pa sa maong kalubog tungod sa maong pollution sa mga asiti o gikan sa kato mga puthaw nga ila ginapanglinis kay ginapanghimo na pod og lain na pod nga mga produkto nga gikan sa puthaw. Ang tanan nga basura tuwa sa dagat. Pero may mga tao tungod sa kapigaduhon pugos gihapon nga mangisda didto, pangutana, may na pa ba kay isda nga makuha ang maong mga tao. So yun na karon ang kahimtang ba ang subo palandungon o sa pagkatinuod subo gyud nga ato hunahon kung ang iro mo adto sa laing dapit o sa may ginabili niya nga lama apan sa pagkatinuod ang tao maoy may pinakasakit og dautan nga ginabilin nga lama kay panalitan lang madto ka og mga bitsis dala ka baon. Pagpahawa ninyo, ang katong mga sinudlan sa mga bahon, dili man lang gani kay baw kamo maghipos, no? Largo nyo ibilin dira. Asa man ta padung? Ini kadako sa dagat o ini kakusog sa hangin, wala na. Padung sa mismo sa kadagatan. So ingon na ba ang aktual nga kahimtang nato karon sa aton nga kalibutan. So unsa pa may ang aton dapat buhaton niini? Magiingon nila nga imahay nila sa kini sa kagamhanan nga nawala kini. Pero kamusta naman kita? Pero may naay simple logic. Kung walay may nagabaligya, wala kami mapalit. Kung wala kami mapalit, simpro saan mo pagamit. Buti pa sabot kung kini ang maong komisyon, kining Commission on Solid Waste and Management. Kung gipadapat nila mismo ang mandatos, ang sugo nga ilang pagabuhatan sa ilang ilang committee nila. Kung doon na may mga plastic nga nagaketabo ka, dili ingon ani na ka daghan, no? Dili na ingon ana ka dako nga problema nga bisan karon ang mga landfill, magproblema na ang matag LGUs kung asa nila na ilabay ang matag adlaw nga mga basura nga ginahatag sa mga katawhan. So ang lain pagidto nga atong hisgutan katong subok palandungon nga atong hisgutan nga sa usara ka barangay sa Bantayan, no, kana ang Lipayran, no, katong pagpangsugod na og panghakot sa mga basura, no, pagpangkiniluhay na katong na kuha gid mismo nga basura nga gipalit gid mismo na piso matag kilo gidala diri sa site sa Bantayan para nga katong mga baterya ibutan sa sausto nga lugar nga diin dili na makadaot man bisan pa sa tubig ilawom sa yuta. Nibugat sa og 2.2 toneladas. So buti pasabot nga ingon ana kadagan ang battery. Wala abot pa sa mga miagi nga wala pa gid to maagi og
pangkilo, no, ang mao mga battery. So sa ako lang mismo estimated lang, dili siya mag-ubos sa 4 ka toneladas nga mga battery. Wala pa gid masaturate tuyok ang tibuok lapyahan, no, sa mao nga barangay. Katong last period, katong dito kita nag-appeal pagpanghinlo sa barangay Hilutungan, no. So ang mga pantawid beneficiaries, nagtabang sila sa pagpabunit sa mga basura. Nakalambad mismo sa atong mata ang sinakos-sakosad nga mga gipanglabay nga mga battery, no. So bisag mismo posible sa kidaghan man nga mga divers sa Lawis, no, dira sa Madridejos. Kung ang diri sa Bantayan, ang pipila ka mga barangay nga mga gitawag spearfishers divers sa gabi, ingon ana kadaghanon. Unsa pa gyud kaha ang sa lungsod sa Madridejos. Kay katong pag-anha namo sa mga mananagat, pangutana namo, matag gabi tagtulog gyud di ay ka batteries ang ila makonsume, no. Og ang pipila lamang ang nagadala kina balik diri sa Daplin para ibutang sa ilang mga transistor radio, apan ang kasagaran largo labay sa dagat, no. Nagistoryahan kita sa mga pipila ka mga mananagat dito, ingon nila ay gamay ra na ang 700 ka divers sa Bantayan, dire kami mangita kag libo naa kami. So buti pasabot kung ato sakyan ang giingon sa ka mananagat nga 100 spearfishers divers ang lungsod sa Madridejos, i-times 3 nimo kada gabi, pila ka buok batteries ang moadto sa dagat. So 3,000 batteries. I-times nimo sa 5 kay may rest day magina mga mananagat. So ingon na nakadaghanon ang mga battery sa Madridejos lang, no, mga tao nga mga mananagat sa Madridejos. How much more sa uban pa gyud nga mga kalungsuran nga nagapamana man, no. So ingon ana na ang atong kahugaw karon. Sa sige lakaw sa panahon naningkamot kita nga makakuha kita research na pagpanuki-duki kung unsa gyud ang mahatag sa gining battery sa hugaw o pollution dira mismo sa dagat. So sa atong pagpang-research, gipakita nga makahatag di ay kini dako mismo nga kadaot sa mga isda. Kay ang kutob sa maabtan sa maong pollution, no, sa battery, kung dili siya magkasakit, hangtod to sa pilara ka mga adlaw, 26 days, no, ang labing dugay niya o mamatay siya. So nagapakita, pero ang ingon paging adto sa maong atong toxicity nga mahatag sa battery ana diya sa dagat, gisgutan pagid ato nga makahatag kini sa tao og kadaot. Wala man ang tao nagakuan og battery. Yes, that's true. Wala man kita nagabutang sa battery sa atong baba nga naman kita may kadaot. Apan ang isda nga nakalamoy sa tubig nga gihanggab nila ang tubig nga maoy nagikan sa katong hilo sa mga baterya, nagpilit dito sa isda o ang isda ato gikaon, siyempre asa man paingon. Pag-digest sa atong lawas, diri sa atong lawas nga padung. So muna atong gihisgutan sa katong atong mga pag-research nga may posible mo to say gakaanam ikaw o gaan, no, kanang murag gitawan na gakahugo ka ba, kakahigos ang imong lawas. O nya hangtod sa uliho say mahimo nga ang mga dugo, no, mogawa sa imong ilong og mga dunggan nya. Kana sa di ay mga dili magitanan og mga sakit man, pero may naay usa ni ana nga hinungdan ang baterya. So ang ato pagilaing nga naisgutan katong episode 3 nato, no, kato ato gisgutan karon ang duha man tok episode, no, kay gisgi padayon nato to siya katong February 23 o March 2, no, nagsumpay to siya katong mga bahin sa solid waste. Ang sa March 3 sa March 9 natong episode tong doon na kitay kauban nga taga Tambuyog, no, katong NGO sad nga naa sa Bantayan o katong tulo sad ka mga mananagat, no, ato na interview, no, katong usa si presidente sa usa ka asosasyon o kagawad sad ug ang usa kato si Celso, no, usa sad siya ka presidente sa asosasyon sa Maricaban, no, og si Bro Celso, no, ilustrisimo,
mga representative siya sa mga mananagat dito sa PAMBI, no? Sa iya sa kinini ang DNR, no? So sa paghisgot nato, hisgotan to nato ang kamay hinungdanon sa marine protected area. Ngano man nga ang matag LGU o matag local government unit magbutang gid sila og mga dapit sa kada nabnaban o sa ilang municipal waters, dapit nga diha sila magtanom og mga kabakawan, no? Dapit nga diin ang mga kalusayan dili dapat kini pang-ibton o pang-karason. Mga dapit nga diin panalipdan apil ang mga kagasangan, no? Nga diin kini sila nga tulo, kabakawan, kalusayan ug mausab ang kagasangan, giingon sa atong balaod sa pangisda nga mga dapit kini nga diin puyanan sa mga isda. Gihisgutan dito ang ilang nga pagpaningkamot, no? Nga bisan pa sa usahay may mga mananagat nga magkaadto sa ilaha dito, ila badlungon, no? Maminaw kadali, pero bantayan ra pod sila, no? Nga sila nga nagabantay nga makapauli na o panagato na pod ang maong gitawag nilang protected area, no? Sa gani katong ilang marine sanctuary pareha lang sa Barangay Ubuob, no? Katong 2017 katong nahimo tapod ta nga nagtrabaho sa LGU sa Bantayan diha sa Department of Agriculture. Gisuwaya nato kay ang akong trabaho duha man, no? Kining community organizer at the same time maopoy nagapatrolya sa kadagatan. Nakita gid mismo nato nga doon nagipukot giladlad dira, gibutang gid dira sa tunga sa marine sanctuary. Pay kay amo gisusi ang marine sanctuary gituyok, magid kay tin-aw kay dagat mao gid ang nakita sa akong mata sa dagat nga pukot man gina. So gipasalam tos na kaubanan, gipabira. So pag nabira, piting daghan nag-isda nga natoy, ugo nya napagid mga gasa nga na ibot pinagi sa maong pukot. Kana tungod kay didto, no, wala mamatikdi, no. May nayo mananagat sa unahan ato gipangutana kun iya ba pukot, o siyempre kinsa may mutug-an nga iya hato kay maguna sa dakpon siya kasulod sa marine sanctuary. So ingon na ang mga katawan nga tungod sa kapanginabuhian nga ingon natong lisod, ang gidili nga mga lugar nga gamay ra gid kaayo nga lugar nga gidili ila pagid sudlon. Pero ang pangutana man kinsa man nagbuhat ngano ang kapanginabuhian diya sa dagat nahimong malisod, no? So ang alang-alang nga mayon kita nga isda ra pud mismo mo'y nagabuhat sa kalisod, no? Siyempre ang tao, ang ingon pud sa uban tungod sa pagdaghan sa tao, no? Pagsanay sa mga tao, pagdaghan sa mga mangingisda, ingon nila nga mao nay nagkaanam kanihit ang isda. Pero kung imo basihan mismo, no? Imo basihan ang ang ato mismo istorya sa kadagatan, 70% sa ato planeta, no? Nga yuta tubig og 30% lang yun ang yuta. Kung ang kining 70% nga tubig kining dagat wala lang kini siya dauta, no? Wala ka lang kini siya abosari sa mga tao. Ang isda kusog kini sila nga mosanay o sarang niya mapakaon ang tanan nga tao sa yuta nga dili siya magka nihit, no, pagitaon. Gani sa una katong 2015 last ko nga tuig nga diin nagkuyog sa pagpanagat, no, nakaabot na kami sa kadagatan sa isla sa Panay, no, gisulod na namon na diri sa parte sa Concepcion, no, dagat sa Concepcion namon na nadto. Kining parte dagat sa Carles kini ang Higantis, no, namon na nagiadto sad. So kano nakaabot man kami didto nga kung tan-awon man ang dagat lagin mismo sa Bantayan pangkadako kayo. Kana tungod kay nagakaanam minus na ang panguhaon. Sa rason sumala pa sa pagpanuki-duki tungod sa pag-abuso nga ginabuhat sa mga tao. Lalim ka sa uban nga nasod. May naa sila ginatawag nila kini ang commercial fishing vessels nga ang iya lang mismo pukot
nagataas kini sa kaping 4 ka kilometros kung iya kini ihug tanan diha sa dagat. Walay ang kutob sa masulod ana dira makuha gini ya. Subo gani palandungon adto kay sa pagtan-aw ko sa mga video. Ang uban nga isda kay dili naman unsa kini masulod sa ila mismong isda sa sakyanan pangisdaan. Ibalik na lang sa dagat pero patay na. Yun na ba? Walay ingon natong pagkontrol sa pagkuha. Nandoon na sila kato mga balao dito sa unsa kini sa ubang nasod nga unsa lang nga klase sa isda no og paghatag og unsa kini pagtugot sa mga klase sa sakyanan pagpangisda. Apan mga marupod ang mga taga-ilaha dito kung ang ilang matang sa pagpangisda illegal, ginasabot nila nga daan kato ang nagapangisda nga legal. Ipadala nila ang ilang isda dito sa nagapangisda legal aron nga mahalin ang ilang isda. So ang pagbiniranay diri na sa dagat. So nagingon nato nga kung ang balaod sa nasod maro, mas maro ang ingon nato ang ginasugo nga pagtuman sa balaod. Kabaw gid mangita og gatsanan. Potagis gotan to sa miagi nga kanang kinaraan ba nga istorya sa mga ato katigwangan mat-an pa kay sa pinya no. Kung ang pinya kuno daghang kayong mata, mas daghan pagid sa mata sa pinya no. Dili magid ingon natong literal nga ingon ana, pero kung sabto nato may naakita gid masabtan nga ang tao mo antigo gud sa pagbuhat bisag pa adunay nakita niya nga silot naa sa balaod mismo. So gisgutan na nato dito no. Ang dugang sad katong ika-4 na tong episode diin ato nakahinabi ang abogada sad sa kining NGO nga Oceana no. Kato si Attorney Rhea o ang ila sa community organizer sa grassroots nga si Sir Mario Gasalatan. Ila po ito gipadako sad ang pagkamahinungdanon sa ato gid mismong dagat no. Nganong ang matag LGUs magbutang sila sa ginatawag nga marine reserve no. Ang matag LGU ngano dapat gid sila gitawag nga mga dunay marine refuge ug marine sanctuaries no. Usay makayong kita nganong wala na ba kitay lain nga mga mahisgutan sa good land ganung balik-balik raman ang mga isyu sa dagat tungod kana sa kay napakita ginato karon nga sa dagat lang gid mismo nga hisgutanan murag wala kini katapusan murag kat kung sakuan pa kanang pulong ba na kung isulat nimo kuno sa papel dili ka mahotdan mahurot lang ang papel si masuwatan sige gyapon ang isyu ga padayon no ingon ana. So gipadako mismo kanhi Attorney Rhea kung gusto nato nga magmalambuon maka ang mga panginahanglan nato sa matag adlaw ilabigid gid sa mga mananagat mahatagan basta magpakabana kita sa dagat kay kana nagbilin og gamay nga dapit motong giingon gisgutan ako katong ika-8 kong episode at least 15% sa municipal waters sa usa ka lungsod ihatag niya gid kini as a marine refuge o marine sanctuary pero ang mga tao wala kini nagasabot no kay nga ingon nila nganong moadto pa man sila sa layong dapit nga naaraman ang isda sa duol no so ngano kuno did-an man sila kay ang isda ingon nila di lalang kana sa Dios para ipakaon sa mga tao. Kung imo una-una mo may rason sila no may naa sila rason pero kanang rason ba nga hiwi pa kay sa baliko no. So kadako man sa dagat nganong diha ra no. So kung dili nila gusto nga magpadayon ang ingon ni ana nga moabot ang adlaw nga ang ilang kaliwat no sa mga kaliwat wala na gid may makuha matawag pa madawdaw no diha sa dagat sa karon pa lang mismo magpakabana na no maghatag kita dakong importansya gani kausa niini adto kita sa Mambakayaw dako no sitio kana sa Barangay Lipayran no katong Marso nga buwan no
sa ato na siya ika-5 nga episode ato sila gi-interview ang mga mananagat didto nga diin nakadaig kita nila kay ang ilang mga batan-on no katong mga babaye nila hatag pod og dugang pagpakabana. Mao gani nga makita nimo nga ang gisulti sa katong usa ka batan-on nga babaye nga minus na gid ang panguhaon siyang papa no sa dagat ug di na gani makahatag sa ilang mga panginahanglan matag adlaw. So ila gipaningkamutan nga katong gamay nga dapit nga 8.5 no o 8 ka hektaryas og tunga nga maprotehiran gid sila nga walay pagpanagat nga mabuhat dira, walay bisag unsa unta nga mga tag-iya sa pumpboat nga makaguba sa kagasangan apan subo pamalandungon kay kini mga batan-on nga nagpakabana ang mga may edad na wala man naghatag sa ilaha ingon naton pag-apresyar nga kun hunahuna unta dapat sila malipay nga sa ila mismo nga mga panuigon wala sila nakabuhat sama sa gibuhat sa mga kabatan-onan no kun ila unta sabton ang gibuhat sa mga batanon dili alang sa ilahara kun dili sa umaabot pa nga diin mobalik unta hinay-hinay kaabunda ang dagat. So, nakita to dito nga pag-adto nato ang mga mananagat nagreklamo sila kay bisan pa nga aduna nay mga pagdili no pilit gihapon nila ginapanagat ang maong gamay nga dapit. So nagkuyog kita niadto sa kining RRMU no kining usa kini sa ka buhatan sad sa ato gobyerno o ahensya nga diin sila ang gisangunan kabahin ining sa kadagatan no. So nagtabang kita sila dito pag pamuya no? Gibutangan na gid og buya ang tibuok 8.5 no 8.5 hectares nga dagat nga mahimo na gid siyang sanctuary no. May nay ordinansa no gani sa kaulahian lang bisag pa gibuyahan na bisag aduna nay ordinansa apan gisulod pa kuno gihapon sa ining mga mangingisda nga tuara pod nga gapuyo sa ilahara pod mismo nga dapit. So ingon na ba ang pangunahuna karon sa mga tao? Wala sila gahuna-huna kung unsay bahala na maging unsay mahitabo sa ugma. Ang importante karong adlaw. Wala nila naghihuna-huna kung pananglitan masakpan sila daon sa kadako nga multa ang ipatong sa ilaha o ang kadugayon sa ilang pagkabilanggo kay ibutang nato kung ang balaod nga ipahamutang sa ila dili kay munisipal ilargo sila sa nasyonal. So una nga daan ang ilang una na aron nga makabaton sila og temporaryo nga kagawasan kay warrant of arrest magid na nang issue sa ilaha. So 30,000 no ang ipamulta sa ilaha pagsulod sa gidili nga dapit kanang Baret Sanctuary plus aduna pa sila'y pagkabilanggo. So kung matagaan sila ibutan nato temporaryong kagawasan, mobayad sila og 30,000 sa kalapasan nila na buhat. Ang matag karon og unya nga paghiring nila kay didto mangid na sa Bugo ihiring diri pwede sa MCCT no. Na MCTC no kanang Municipal Circuit Trial Court no dili man pwede diya kay nasyonal man kaso. Ang gasto personal nimo nga nakalapas sa mga balaod. So kung dili ka pud mo attend sa maong pagpatawag sa korte, lain na pud nga warrant of arrest o posible nga di ka nagid kagawas kay badlungon magkakaayo no, sa mga pagtawag. So ingon ana na atong kahimtang sa karon kung anong gihatagan nato dakong pagtagad ang problema o ang suliran gid mismo sa kadagatan tungod kay kami sa Goodland nabalaka dili wala kami nagaampo, wala kami nagapangandoy nga may usa ka nagapuyo sa ato lungsod o sa kalungsuran nga in town makasinati siya o makabaton sa kung unsa kasakit ang silot o ngipon sa balaod nga ipahamutang niya. So niini nakita namo sa Kapulungan Goodland nga diin ang gitawag naton awareness o pagpahibalo sa mga tao usahay bisag sa tinuray prangkang istorya
honest to goodness ta. Kinsa ang katapusan o kanusa ang katapusan nga barangay Kagawad diha sa inyong barangay Ginapuy-an nga nakahatag ninyo sa ginatawag nga kining pagpahibalo kabahin sa balaod. Wala ano. Ang sagad lang makakita kamo sa Kagawad after 3 years kung magtuyok na pod sila nga magpapili, di ba? Ana ra sagad, no? Or makita nimo kini sila ang mga Kagawad sa panahon sa mga fiesta. Kay mo palit man og sunata magsayaw. Makita nimo sila diha sa imnanan, no? Makita nimo sila diha sa may tarian. Pero ingon nato ang ginaingon sa local government code nga ila buhaton nga doon na gid sila regular nga buhaton paghatag edukar, no? Pag-edukar sa mga nagapuyo sa ila mismong barangay o silang sitio. Mao'y wala kini nato mahibaw-an. Bisan gani ang ginatawag ang ato mismo DILG, no, Department of Internal and Local Government, hatag kini memorandum nga dapat ang mga barangay magpatigayon sila sa ginatawag nga barangay assembly, no, diha hisgutan ang tanan nga mga nahitabo sa barangay sa sulod sa usa ka tuig. Unsa na mga nahimo sa barangay officials, ug unsa pa ang wala nahimo sa mga barangay officials, pagpahibaw sa barangay mismo sa kun doon sa kadako sa IRA, no, ang internal revenue allotment ginhatag sa nasyonal diya mismo sa kada barangay ug giunsa nila kini sa paggamit. Wala na kini mismo nato makita. Gani mismo magpatigayon sila o gitawag nga barangay assembly para ingnon na lang nato nga kaninang formal o formalidad nga doon na sila ika-report sa DILG nga nakapatigayon sila. Pero wala kini ipahibalo sa tanan nga nagapuyo sa maong barangay. Wala na. Puman makita nimo usahay may barangay assembly apan pipila lang ang anaa didto. Kung tuyo ko nimo nakapahibalo sila diri. Wala man. So ngano man na. So ingon ana ba mga gitawag to mga lapses o mga kapakyasan, mga wala mabuhat gid mismo sa katong nagadawat sa buhis gikan sa katawan o katong mga honorarium. Bisan pa gani usahay maging kita sa kaning frankly speaking, no, dili man sa politika pero isgot-isgot man gini siya, no. Wala kini ingon ta makasahatag ninyo sakit, no, no hard feeling lang. Bisan gani usahay kining mga kagawad nato sa kalungsuran, di ba? So naghisgot kita niini kay tungod dako manggod kini nga impact karon kanato nga dapat gyud ang ginakuhaan nato sa kapanginabuhian nga diin bilyon, no, o pila ka milyon ka mga tao nang ginabuhi sa dagat, tagahan po kini dakong pagtagad. So layan nato kining soroy sila. So mao ni ang good land karon tungod sa ini mga problema gisabot mismo sa gitawaton nga board of directors, no, o buti pa sabon mga board of trustees sa maong asosasyon nga nganong di nato suwayan ang gahom sa Sibianan, no, o sa Facebook o social media. So diha kita magpahibalo at least ang mga tao bisan na lang nagapanghuga sa pinggan, no, nagaluto sa ilang matag adlaw nga sa ni pagkaon or may ginaobra siya, pwede lang niya sa kini paandaron ang iyang transistor radio o magpaminaw ining atong pagsibya. So dako na nga yung sa kini nga impact nila o resulta. Panalitan ng silingan walay radyo, pwede rin pakusgo niya gamay ang iyang radyo nga makadugag iyang silingan. So sa mga batan-unsad o kisa mga tao nga walay radyo, kay high-tech naman kunuhay sa karon, pwede na sila mag-search sila sa katong Goodland page. So kining ato ginahisgutan, hangtod nga naa dira, pabili na nimo na ma-review, no, masubli-subli nimo paminaw kung unsa may ang ato ginahisgutan dinhi ug unsa kini makatabang sa ato matag adlaw nimo o diha mismo ba si minaapod kay dapat nga pagaos-osbon. So ingon ana, no, ang ato nga nagihisgutan. Katong usapod katong pagpagistorya to kang attorney Joy Argalion, no, katong sa episode 6 nato, katong problema sa pagpanag-iya sa yuta o ang mga tao nga nagapuyo sa ginapanag-iyahan sa yuta, no.
Mao ta kini karaton paghisgutan sad kay daghan na naghangyo niini kay katong March 30 no. Wala ang uban ini go lang gito nakagistoryahan gusto nila nga maminaw so nag-request sila sa ato mao ta ni karaton paghisgutan nga kauban na po nato ang lain na pong abogado no. So ingon ni Attorney Argalion adto, yes, kung ibutan nato ikaw may papel ka nga ginagunitan kita ton tax declaration sa maong yuta, wala man na nagabot ipasabot nga gikuha na sa imo ang imong yuta. Ikaw gyapon na may katungod diana. Apan ang imong katungod may limitasyon no. Gipasabot ni Attorney Argalion. Kaya gikan sa pinakadako no ito itong high tide no pagtaob maabot sa balod niya na katong luta sa balod agi sa balod diha kita sugod maglukod 20 metros padung pabukid. So kana tanan sumala sa balaod nato gitawagan na siya nga free zone o ginatawag gani na siya nga 20 meters east main zone. Ang mga mananagat may katungod sa paggamit anang dagat. Kung diha ka na ikaw tag-iya, diha ka nagapuyo sa imong balay in town, ayaw pagkurali, no? O ayaw pagbutangig seawall, ayaw pagbutangi sa butang nga makababag, sa gawas nun nga pag-adto sa mga mananagat, ngadto sa dagat sa pagpangisda. Gipasabot na. So, balaod ka na, gipasabot ito ni Attorney Argalion. Panalitan, ipasabot na to. Ang mga tao, kana mga mananagat, gawas nun siya una sa pagpangisda. O sa ito pagpasabot sa pulong mananagat, no? Sa English na siya, mga dako-dako na siya nga subton. Pero mas sayon sa English, kada gitawag lang fisher folks, no? Buti pasabot, ang mga tao nga nanginabuhi gikan sa produkto sa dagat, panalitan karon. Kung ikaw manahiay lang pukot sa pagpangisda, tawgon ba ka mananagat? Gipasabot sa balaod, yes, mananagat ka. Kay ikaw nang inabuhi, kanang imo pagtahig pukot, giswilduhan ka na, gisuhulan ka sa pagtahi siyang pukot. Panalitan karon, kanini ang sa mga manggusuay, di man ka wa man kay guso, no? Pero igo naman ka nagatali, no? Kanang mga ginaharvest ng guso, i-rewind nila pagtawag ita ng pag-usab, katingon man na talion o badbaron to mga straw diya sa pisi. Matawag ba ka, makonsider ka pa nga mga mananagat? O ang tubag yapon sa balaod, makonsider yapon ka nga usa sa mga mananagat. Kini mga mamukyaray og isda, kining mga mamuranay og isda, kining mga nagalibod og isda. Kini sila tanan-tanan gitawag sila nga kabahin sila sa ginaingon nga mga mananagat. So ang 20 meters east minson sumala pa ni Attorney Rhea, may katungod na dira ang mga sakayan ang mga mananagat sa pagbuwad sa ilang kuha nga isda, sa pagbuwad sa ilang mga guso, sa pagtahi sa ilang mga pukot, or sa pagbara sa ilang mga sakayanan. So gipadako no, lahi karon ang ato nga makita kay bisagani sa kapila na gyud nga mga barangay ako nadtuan bisag mismo sa amo didto barangay sad. Ginakural nila kay sa mga magbuot ilaha man na dira. Dili nila mismo sa kini pabarahan sa mga sakyanan. So di makita nato nga ingon ana karon no, pero gikinahanglan nato nga itumanon mismo ang balaod. Pwede na to, sumala pa ni Attorney Argalion, pwede nga ang maong nagapuyo sa maong dapit, magsabot sila, no? Magibuhat sila o gitawag na tong suwat, ipadala na to, ibutang sa atong mayor, no? Or isumitar na to sa DNR, no? With apirmahan sa maong mga nagapuyo, ang ilang binisaya lang gud nga dili na tawag kailangan pang in English kay di naman kailangan kay mga mananagat gud mo gani magparehistro kasi mong asosasyon dito sa DOLE, kanang Department of Labor and Employment. I-try ko no pagbuhat sa imong bylaws, application nimo para sa rehistro sa imong kapunungan nga mananagat, English. Kay basurahan na makita. Ilabay na sa basurahan. Kaya ang ilang ingon dito, doon na ba di ay mga mananagat nga lareno mag-English o fluent sa English. Kaya pagsabot nila mismo, basta mananagat, ang ubang gani, wag na naka-eskwela. So pag ingon nila, pangutanon makadayon,
kining gitawag nga bylaws. Gibasa mo ni ang bylaws sa inyong mga membro. Mutando ang katong masay representative nila, katong hawas nila magparehistro. Yes, sir. Nasabtan kini sa imong mga membro, ang imong bylaws. Yes, sir. English man ni. Kini ang tanan nga mga tawo nga naa diri sa mga membro nimo, nakasabot ani sila tanan. Ug ikaw panalitan, ikaw ang ako, ihatag ko kini sa imo ang maong gihatag nimo diri application. Ipahubad ko na sa imo sa Binisaya, mahubad mo na tanan. Diya na makita nga, yun na, balik ka sa imo itong lugar, pagbuhat mong bylaws sa Binisaya. O tinitanan, isuwat ni sa Binisaya. So, ingon no? So, buti pa sabot nga, kung maghatag kita complain o reklamo, diya mismo sa mga kadagatan, no? Sa kining mga pagperwisyo sa barahanan, ang paghatag katungod, nato unta sa paggamit sa lapyahan sa dagat, gidid-an kita, magsabot mo, pagsuwat din, ay ko hadlok, pirmahin ninyo, o mismo ihatag ninyo sa mayor, no? Or sa DENR, kay ila kina sa katungod, sa pag-adto sa maong dapit, aron sa pagbadlong sa maong tao nga nagkural o nagpasiwol sa maong lapyahan sa dagat nga giangkon niya nga iyaha. So ingana ang ato nga kahimtang karon. Kung ngano ginisgutan nato ang dako gyud nga porsyon sa ato mismong yuta ang diri sa kadagatan, no? Tungod kay ang dagat mismo mas daghan ang mga tao nga nagapuyo ana diha. Then katong ikaunom nato nga episode, no, nakihisgot kita kang ikapitong episode, nakihisgot kita katong invite nato si Sir Jonald Ango, no, usa sa ka professor sa UP Los Baños, no, mahimo kita marag taga diri man na yes sa pagkakaron to kay naapakita sa pandemic, no, pwede ra mga dili siya dito moadto sa Los Baños gyud. So through online, no, ka-high-tech naman kita karon, makatudlo sa mga kabataan sa mga estudyante, pinagi lang og laptop, no, or computer o sa cellphone, no, ipadala ito tanan-tanan, so makahimo na siya, no, kay wa pa man gid ang bugos gyud nga face to face, no. So kay diri man sa bantayan ato sa gihangyo, so nakigistorya kita niya kay doon na sa magigipang research, no, kabahin sa mga municipal fisheries ordinances, no, sa bantayan. So nahuam gani nato ang iya ato nga gipang research, no, sa ato ikawalong episode ato gisgutan sad gi-review nato gisumpayan nato adto. So iya gipadako nga since 1932, no, under sa ginatawag nga Commonwealth Law ni President Manuel L. Quezon, aduna na ang lungsod sa bantayan og mga municipal fisheries ordinances, no. Pero sa atong pagtan-aw, mao lang kay ang mga ordinansa nga gimugna kaniadto, wala gito nga giingon ba ni Presidente Duterte, di ara kotob sa papel, kay naa sa papel, pwede ra po ilabay lang nato sa basurahan. Ingon niya. So, ang sabot ipasabot, yes, nindot na ay ordinansa. May mga pagbawal, no? May mga butang dapat buhaton. Pero daon sa kadugay o daon sa kadako nga gipatuman kini ang maong anaa sa ordinansa. Subo sad, no, nga pamalandungon. Ang ikawalo naton nga episode nga gisgutan mo tong pagtandi na sa national law, no, sa diha sa pagpangisda o sa municipal nga mga ordinansa, no, kinalahian. So ato gi-explain ato sa miagi nga nindot doon ay municipal ordinance kay ang mga multa, ang mga pagkapriso nga anaa mismong imong nalapas sa nasyonal nga mga balaod, mahimo sa mapagaan sa municipal nga mga ordinansa. Pero dili tanan ha. Adunay mga balaod nga dili pwede ma-apply ang municipal nga ordinance ngadto sa nasyonal nga balaod. So diya makita nato, no, makita nato na siya tanan nga butang. So gisgutan nato to itong example adto katong pagpaniro, no, katong papangdinamita o pampamukot. 20,000 ngadto 30,000 ang multa, no, hangtod mapriso duwa ngadto sa unom ka tuig. Pero sa municipal nga ordinansa makamulta lang sa og 5 ngadto 2,000 pesos, mapriso sa usa ka buwan ngadto sa unom lang ka buwan, or may or pa gid community service, no,
pwede lang sa inon nga sige panghinlo ka diri kada ingon ani diri ka kanunay. So ana sa mga pag-aano mga ingonan ang mabutang. So ana siya ka mahinungdanon no ang atong balaod sa dagat. Hinaod sa atong 8 ka mga episode nga gitalakay no nahisgutan, nakahatag kami kaninyo og pagtulun-an no sa inyong dapat pagabuhaton kabahin ini sa karon. Og sa sunod semana no iampo nato nga wala nay mga diferensya sa atong technical no nga nag-ingon man to na kay Attorney Rhea o Attorney Nika o si Sir Bar nga okay ra sila sa sunod semana no kung ma-okay ng tanan. So kamo isip mga tigpaminaw sa aton 102.9 Radyo Natin FM no sa kining atong hisgutanan ang hisgot-hisgot no sa Goodland nga Kapunungan. Hinaot nga magkapadayon kita magpaminaw hangtod sa sunod nato nga mga episode. Og osbon ko mayong gabi kanatong tanan. Inyong nabati ang mga hisgot-hisgot sa Goodland diri sa Radyo Natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinaiyahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa Radyo Natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi.